Sadya nga nakigduyog ang mga mag-uumagikan sa nagkadaiyang barangay sa Panabo City, Davao del Norte atol sa pagsaulog sa clustered High Value Vegetables Production Harvest Festival 2022 sa Barangay San Nicolas niadtong Biyernes, Setyembre 30. Gipanguluhan sa lokal nga gobyerno pinaagi sa City Agriculture Office kuyog si Mayor Jose Rilampagos. Gipasundayag sa mga mag-uuma ang ilang mga produktong gulay sama sa okra, kalabasa, patola, sitaw, ampalaya ug uban pa. Tumong sa programa sa City Agriculture Office sa pagpahigayon sa aktibidad nga matabangan ang mga mag-uuma nga mahatagan sila og mga similya sa gulay nga libre. Usa kini sa intervention sa Kagro aron sila mahatagan og sumbanan gikan sa input o sa paghatag sa similya hangtod sa output nga mao ang pagbaligya apil na ang pagmonitor kanila sa ilang mga harvest. Dunasay gihimong raffle alang sa mga mag-uuma sama sa butas, similya ug abono nga nakapabibo sa mga mag-uuma. Sumala ni Chairperson Brian Reyes sa kalambuan pinaagi sa Kaumahan Farmers Association kun kapika sa gipakitang suporta ni Mayor Rilampagos ngadto sa mga mag-uuma sa syudad. Mitambong Sabato sa kalihukan ang mga miyembro sa Kapika, assistant agriculturist, mga opisyal sa barangay ug mga partisipanteng mag-uuma sa Panabo City. Eugene Hinutan, Newsline Philippines, Davao Region. Stay safe.